Karong panahon na uso na kaayo ng fake news, labi na gyud diha sa social media. Hashtag gani fake face. Ba mga naong ba? Kay naa na may mga kuan sa computer nga kanang i-enhance imong naong nga imbis unta to gansal-gansalon kay kag naong mo hamis og maayo, mga fake face. Naasay fake bodies. Imbis imong lawas murag rice terraces, pwede na nimo kanang ipaslim diha sa computer. Naasay fake nga mga butang na to, mga actions. Hastagong eroplano pa sayaw-sayawon dito sa langit, maglupad ba magsayaw-sayaw ang eroplano, napay tukar nga budots kamao na kaayo ang kalibutan mo falsify sa kamatuoran mo na magduda na ta. Inigtanaw niya naara ba diha karon ang center of communication, naara ba diha karon gani ang pinakadakong volume sa kining gitawag na tog himo ba sa ilabang love relationships kanang nag-uyab-uyab. Daghang kay nagkauyab anang internet. Naadiha ba? Nga naadiha ang daghan kayong fake news. Di ba? Pila ka buok na nga biktima ana, naiuban, naka-timing og arang-arang, murasag nakadaog og loto, kay nikalit lag kaminyo og taganasod nga layo, nga dato. Nasay uban, nataghapan, na-rape pa, napatay pa gyud. Kay lagi, naadiha lagi ang fake news. Kamo, di mo hilig anang social media. Pero kita nakapahimos po ta ng social media. Kay kaning ato, di man ay fake news, no? Hashtag gani akong naong, di man ay fake news. Mao na nga, nakabaligya sa tag slots. So, usaragi dili fake news tingali sa social media. Kinira yung atong gibaligyang slot. Okay, kada nimo palit og slot na ajud kay grasyang madawat. Unsa maroy atong mga slots be? Kasi kuwasan mo kay bao. Naatay dopes, divine, unity, prosperity, and satisfaction. Mao nay imong madawat kada nimo palit aning maong slot. Tuo mo dili. Naka-experience na mo wa? Uban isin unsa man ang slot ang slot ba kanana siyang natay dakong project para karon atong kumbinto hinto koronon mo abot siguro nig mga 40 million, 3 story with roof deck nya dako-dako sang area. Kana ato nang gi-divide into slots nya napamantay bayron nun kato mga utang nato murag na hurot-hurot na mangitingin natog bayad mga 15 million pod to. Na nga nahimong 55 million ang atong dopes na ato rong gibaligya niya ang atong halin as of yesterday niabot na og 14,356 ka slots. Pakpakan na to salamat kayo, salamat sa nituo sa atong true news dili fake news. Unya daghan kay testimonya ani nga nahimog yung na-experience nila ang divine unity, prosperity, and satisfaction. Naman gani usa nga nahugno yung iyang business pagpalit niyang slot. Pero satisfied kaysa siyang kinabuhi karon. Isa sa una pader, magdawat kog millions. Karon nga thousands na lang, mas malipayon ko karon kaysa una. Kay sige kog palit og slot diha. Ay ginagmay ragod pa der tagsa ka slot pero kada buwan sa ko palit nako labi na gyud imo nang padako-dakoan mo samot gyud ang imong satisfaction, di ba? Nya kanisang atong ikaduha nga slot, special slot nato karon, ikhak edad ko halad alang sa kabus, ikhak so ang atong edad isipasalamat sa Ginoo atong palitan og slot tag 100 rani per slot nga nagbaligya taron og 20,000 ka slots
para ni atong ipanghatag sa mga kabos. Di ni fake news kay nga naman purting daghanang kabos din atong sa ato palang parokya mga 3,000 kapin ang kanagyong pobre kayo. Nga manghatag lang tag 10 minos mga kuanti nga mga 3,000 ka 5 kilo packed rice isip atong gifts ngadto sa mga kabos natong parokyano. Nya maunay atong gastuhan aning ikhak edad ko halad alang sa kabos. Pasalamat po ta nga daghan sang ni-reply ani no. As of yesterday nahalina na taog 1,605 kaslats. Oh, spakpak. Daghan pa biyang nahibilin na pay 18,395 kaslats. Pero tag 100 naman imo lang ng palitan. Ako nag-promise naman ko daan basta buhi pa ko next week. Mo palit ko og pila may akong paliton. 559. Kay 59 naman ko karon. 59 ka slots akong paliton aning ikhak ana manamon lang nato. Pwede ra sa gug kausahon depende sa kita sa dupa-dupa bang. Ana, nya ngano ako maning gihisgutan tungod kay ang fake news mahitabo basta tawhanon nga isyos, tawhanon nga activities, tawhanon nga mga pulong ang atong gamiton. Kanus aman ang tinuod nga balita. Kanang tawgon natog maayong balita. Kung ang pulong sa Ginoo maunay atong sundon og pamation og sundon pulong sa Ginoo ba. So tanan nga butang aning kalibutan nga dili related sa pulong sa Ginoo nga naas Biblia og gitudlo sa simbahan, fake news. Da hilom lagi mo. Pananglitan ka nang maingon, imna ni kay di na jud ka masakit. Sama na, true news o fake news? Fake, oy. Hasta ganing gabaligya na, nasakit. Unsa may true news? Pangandam kay mamatay ra gyud ka. Mo nay pulong sa Ginoo, pagtukaw kamo kay moabot ang kamatayon sa takna nawa ninyo palandunga. Kana ayaw pagsigi gasto anang para sa imong health. Unsa may imong gastuhon? Gasto para pagsabwag sa pulong sa Ginoo. Diha i-invest ang imong kwarta sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo. Pananglitan karong Christmas naa kay silingan diha nga nag-standby manuyupay pagyod. Pirmi lang gigotom. Ang pulong sa Ginoo gaingon pakana ang gigotom. Sulay kuno na paghikay kuno kas inyo. Unya imbitara na sila. Nya moingon din ka arita mga onron bradha. Kamo sis, kamong nag-standby da tanan, arita mga usamo ngano man ma'am or ngano man sir, ay Christmas man ron na amang pagpaambitay. Ay na ako mo pakaon sa ko ninyo, inikaon anak dito moingon gyud lahi gyud ang naasimbahan brad no. Isa nga naman pakaon gyud nato. Nya padadaan pa nimog mga gifts ngadto, tag 2,000 kada usa, ni 40 sigahas mata anak sunod adlaw. Oh. Pero wa ka kahibaw nga usa di ay nila or pipila kanila natandog sa imong gibuhat, naka-feel nga siya gimahal, naka-feel nga siya na ay value. Ug ang sunod niyang buhaton mobalik na nimo og mangutana unsa may akong buhaton, sir, ma'am, nga aron mabag-o ko, gipulan ako ani akong kinabuhi, ibog kay ko ninyo na sige mo anak simbahan. Dali kay kami nabunyagan ka dong. Na wa man ko kailan ng bunyag, ma'am. Sige ako kang pabunyagan. Ikaw magbunyag, ako kang kuanon kanang tagaan og trabaho diri. Okay ra nimo. Nya muundang na kana imong suyop. Ingon sa siya, ma'am undang gyud ko ma'am basta na lang ko'y trabahong tarong kay ako sang ginikanan. Galisod sad, sige lang sad pangawat, sige lang sad og kanang kuan. Sige tagaan ti ka diri haron ari na ka mangawat diri. Di ba ana siya niya ma'am di ka masuko isa dili ang pasabot nako ayaw nagpangawat ari ka diri mangitag panginabuhian ana ba
Unya unsa may resulta? Mobaliyo na siya. Hala, inig-agas des akong singot na maday ko'y income. So ang akong buhaton dili day ko mangawat, mupaagas kog singot. Nya sige sikag sulti, ati manon palitan nagsinina, naka-eskwela ka dong. Wa gyud ma'am sige pa-eskwela hon tika na maroy als. Oh, di ba? Hibong lang ka nga purti namang brighta. Hala, ni graduate og college tungod nimo, summa cum laude. Adi mo to? Posible dili. Kinsa may nakapatandog niya, katurag yung imong pagpakaon kay nagtuman kas pulong sa Ginoo, dili na fake news, conversions of heart, di na fake news. Muna nga sa atong unang pagbasa niingon, ang sa tigibutan sa atong unang pagbasa, kung magsunod mo sa akong mga pulong, kung tumano ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba ug ang inyong pagkamatarong sama sa balod sa dagat. Saan nas Ginoo? Dili na siya fake news. Di ba? O niya gipunan pagistubag nato sa Salmo. Unsa may gibutang? Unsa may fake news ni dili? Ang naggasunod kanimo Ginoo nagbaton sa kahayag sa kinabuhi, the light of life. Daghan kay rong gingit-ngitan diha tungod aning bisyo, tungod anang fake news nga kun mangawat ka dali rang kwarta, mamaligya kag siyabo dali rang kwarta, mangurakot ka dali rang kwarta, magpari ka minus nagkolekta kay krisis na. Ana ba kanang fake news mo na nga pagpari dong aron dali kang madato. Kay natanawa ra gud ng mga pari dali kay kapalit og sakyan ng nindot. Munindot pa ang ilang mga balay. Kanang atong silingan dong wa pa na mapari ang balay ana sus tukas-tukas kay nipa inig hangin musaka inig wa na hangin mo ana sad musira. Ana pero tanawa karon mura nagbunggalo napay swimming pool ug wa pa na mapari so di gina maingon ana. Tinuod ba na? Dili. Tinuod. Kanang, kay nga namang naingon ana, kay mubaha lagi. Kung magtuman ka sa pulong sa Ginoo, mubaha yun ang grasya. O niya, ang kanang pagpari. Testingin ninyo. Testingin ninyo ang suod pagkapari. Kisay ganahan din magpari, be. Tas kamot. Wow, kisay ko tayo ganahan. Mauna, mubaha lagi. Para karoon na to din, pila na ni kamilyon ang niabot nga kwarta, hapit na mohabot sa mga donations palang daan sa atong kaning mga projects, hapit na moabot og 140 or sobra na baka 140 million in 3 years time. Ni baha ang grasya. Pero mahimo ning fake news kung anha mo sentro sa kwarta, dili sa purpose nganong ang kwarta ni baha. Ug mao na nakatukod tag kapilinya, nakahimo ta dinhi tanan nga mga projects nga usahay makaingon ta mura manig di ta katuo nga mahitabo ni bisan ako di sa ko katuo pero nahitabo. Pila ka kinabuhi nga atong naluwas nga na ospital, pila ka buok namatay na sad nga kinabuhi nga atong nahipos pinaagis paglubong nila. Mga way balay atong gitukurag balay din alang ta magsigig publish ana sa diha sa social media kay mahimong fake news usahay ato na lang ning trabahoon hinay-hinay kaning mga thousands of families nga atong gisigihan og hatag og mga ginagmay lang kanalang tag 5 kilo packed rice dako na kayo na nga news ngadto nila or maayong balita ug mao na kining atong ikhak lain na sa ning maayong balita karong December. Mao na siya ang giingon ni Kristo. Ang katawhan karong panahona mura silang mga bata nga naa sa marketplace. Wa maminaw sa akong pulong, gusto sila nga ang ilang pulong paminawon. Mao na magmahay lang sila, moingon sila, nitukar mi og hunis kasal, wa mo manayaw. Ning tukar pud mi og hunis sa paglubong, wa sad mo manghilak. Kana bang isignalan ta bitaw insist atong gusto? Paminaw ra gud mo pulong sa Ginoo.
sama na mga banag asawa, mingong asawa, ulig sayo dong. Di na hinon mo ulig sayo. Nya kanus anon mingong asawa, dito na lang kas imong kabit, dito na lang kas imong barkada. Muuli na noon. Ngano man na? Sinupakay to the max gyud. Pero ingna ko no, dong bisag dili pa ka muuli, kuyog man gid nimo ang Ginoo, magpaabot ra gyud ko. Take care. Di ba? Moingon din na imong bana, buutan na gini akong asawa. Pag uli sa imong bana, gaagbay siyang kabit, no? Nya moingon dayon ka, nganong reklamo man mo? Moingon dayon ka, natintal day ka dong, makapa-impierno ra baning imong gibuhat. Pero bisag padong na ka sa impierno, di ara gyud ko nga mugunit nimo aron mabalik ka sa daan padong sa langit. Mingo din ang kabit niya, muhonghong na nga to sa ang katong kabit niya ba, muhonghong na sa imong bana, sana all. Anak siya, kay talagsaon kaya kanang asawa ingon ana, labaw na gyud ang bana, kay karon mangabit naman sa mga asawa, may naman sa kayong mangabit karon tungod anang social media. Mulabaw na gyud ang bana mo ingon. Day, bisag na mabdos kas imong kabit, ako ra gyud ang atimanon kay kada bata gasa gina sa Ginoo. Sunod tuig mo na sa nang imong asawa, dong di ana sa laing gasa. Nya mingo ra gyud ka nga, matuman ang imong pagbuot. Di ba? Ana ra. Nya unsa man na, good news o fake news? Good news. Ngano man? Sige kung gasa. Gasa. Ana siya. Hingka paita sa dana pader. Moingon na gani kang paita sa dana sa ato pa gusto na nimo ang imong pulong, ang imong standard mo imong i-impose, and that is fake news. Kaya ngano man ang atong hunahuna dili ni siya ka tugkad sa kamatuoran. Dili gani ka kahimo pagsiguro ang atong hunahuna unsay mahitabo sunod adlaw, bisan gani sunod oras, wa ka kahibaw unsay mahitabo. Nya kanay imong sundon. Gabiyahe mi gikan ko tuburan, nagmisa ko didto. Nya mga alas 8 nas gabiyahe pertig yung kusugas uwan. Gikan mi didto hangtod na lang niabot dinhi nag-uwan. Pag abot na mo diha dapit sa may duol nas Compostela. Unahan padong nas Compostela proper. Baha overtake me, pero hapit ko di makitang daan ni overtake me, sus mo kabya-kabya magmaayo ang kanabang kay ari ba yang linaw-linaw skilid ingon ko Edgar balik lang tag sunod gagaling niya mga sakyanan hinay dagan kay mura maglisod manig mo overtake ta wa pa ganay ko kahuman nga ingo peligro ron kun mo overtake ta dire dihay ni overtake nga motor. Pag abot yus unahan na mong jutay, huwag bitas ka ng murag kanal-kanal. Tumba, diha gis among atubangan. Ingos nila, hala, kanod-kod kong kaning atong sakyanan. Diha na yun, natumba ang tulo, bana, asawa, o anak. Diha na sa atong doong sa sakyanan. Murag kong, may kinakabrit. Bangon sila, bangon. Akong ablihan ang kuwan, daplin sila. Ako, okay ra mo Brad? Siya, okay ra. Okay. Ingon tong bana ba? Okay. Ako susgar og na irog pata og na naratol pa kag ang imong nasikaran ang kuan kay nagdagan gud mi. May gani kay na una sila jutay mga duha tingali kadupa o tulo ba to nakita na mo pagkaana mo tong break dayon. Dali ara gyud kinabuhi no. Og simbakog na haros pa sa tong among sakyanan kay tungod gauwan ni slide og jutay muhunong may pero naa sila slawom ligid kadali ra gyud sa kinabuhi. Mao nang kaingon ko pag abot diri, Lord salamat wa gyud madayon ang dako-dakong trahedya tungod ra gyud tos paningkamot nga makauna ko kay uwan in taon kaayo basa na kaimi. Sa iyang paningkamot iya tong hunahuna muuna mi kay basa na kaimi. Ana, wa di sa kaybaw nga sa pagbuhat ana few seconds lang sa pagdesisyon ni ana mao na detoy katapusan unta sa iyang kinabuhi. Kami sad nalamdagan sad
ingon ko nga, balik lang ta diri, di ta diri skillet, balik lang ta kay murag lisod man, sige magkabya tubig. Una nga, usahay, di ta magsalig ani, fake news raning atong una-una. Ang good news, ang Ginoo. Ang good news, mao ang pulong sa Ginoo. Muhatag og tinuod nga kahiusa, kalinaw, o kasantos sa atong kinabuhi. Manindog ta.